Radyo ni Juan Networks, serving the interest of the Filipino people. Lungsod, ikaw ang maghukom. Mga higala, kumusta? Kung atong balikan ang atong diskusyon kagahapon, sintro niini ang mga komentaryo sa nagkadaiyang mga eksperto sa ekonomiya gikan sa mga institusyon o sa mga inila ng mga eskwelahan sa nasod. Ana diha ang Ateneo de Manila University Department of Economics, ang Ibon Foundation Incorporated, ang Philippine Economic Society, Philippine Institute for Development Studies, o ang Ateneo Center for Economic Research and Development. Silang tanan nga mga economic experts nag-ingon nga makuli na nga makabot ang tumong sa gobyerno nga matapyasan og 14% ang kakabos sa nasod sa tuig 2022. Hinoon nilang gisulti nga imbis makuhaan, muburot pa hinoon ang ihap sa kakabos sa nasod tungod sa dakong bulto sa ihap sa mga Pilipino nga mawad-an og trabaho. Gawas nga milyon ang mawad-ang trabaho tungod sa pagpanerado sa mga kumpanya, dugang nga mupabugat sa panglimbasog sa lahutay sa pandiya ang pandemya. Mao ang daghan sab nga mga overseas Filipino workers nga gipapauli sa ilang mga gitrabahuan sa abroad tungod sa epekto sa ekonomiya sa mga nasod din sila milangyaw, din dito unta sila manimpalad og trabaho. Giingon sa mga economic experts nga wala na ilauman pa nga makabot ang tumong nga tapyason ng 14% sa kakabos sa tuig 2022. Dungan sa pagkanaog ni Presidente Rodrigo Duterte sa katapusan sa iyang termino sa tuig 2022. Aron mo barog ang claim sa mga eksperto sa ekonomiya, mga higala karong adlawa sa article sa Philippine Star nga gipublish ni Lawrence Agkawili, ang istorya nga dunay caption, Philippine jobless rate highest in Southeast Asia. Subay ni ining artikulo, gihisgutan ang ihap sa mga white trabahong Pilipino isip pinakataas sa rehiyon sa Southeast Asia. Ang Maybank ATR Kim Ing nagkanayon ng Pilipinas bilutaw karon nga pinakataas og unemployment rate sa Southeast Asia. Sa marka nga mukabat sa 8 ka milyong Pilipino ang gilauman nga mawad-an og trabaho tungod sa padayon nga pagsaka sa ihap sa coronavirus disease 19 or COVID-19 pandemic. Sa iyang ASEAN economic report nga gitituluhan og labor market retrenchment and recovery, giingon sa Maybank nga ang unemployment rate sa Pilipinas posibleng buigo sa 18.5% nga record para karong tuiga. Kini ang pinakataas nga ihap sa tibuok Southeast Asia. Ang 18.5% nga unemployment rate sa Pilipinas mas taas kung ikumpara sa 15.9% sa nasod Thailand, 6.5% sa nasod Malaysia, 5.9% sa Indonesia, 4% sa Singapore, o 3.6% sa nasod Vietnam. Gisulti sa Maybank nga tanan sa unum ka mga ASEAN countries nakaangko nag unemployment rate nga 8.8%.
tungod sa epekto sa impact sa global coronavirus pandemic. Ang COVID-19 pandemic o ang massive nga pagpanirado sa negosyo mo hinungdan sa dakong bulto sa ihap sa katawhan nga nawad-an og trabaho. Sa banabana sa Maybank, mukabat sa 25 million or 25 million jobs ang mahanaw sa unom ka mga nasod sa ASEAN, din almost 9% sa mga nawad ang trabaho tungod sa pandemic o sa mga gipatuman ng mga lockdowns. Ang Malaysian financial giant ng Maybank nagingon ng ang pandemic usa ka regressive shock. Din gihilabtan niini ang mga low-wage workers o ang labor-intensive sectors. Nakita sa Maybank ang kahimtang sa risgo nga musangkot sa social unrest, kaguliyang for survival. Kung magpadayong taas ang ihap sa mga white trabaho o hinay ang recovery. Ang sektor nga na ang dakong ihap sa mga white trabaho nakita sa manufacturing sector tungod sa mga gipahamtang lockdowns. Sa turismo, particular hotel o mga airlines, lakip na ang mga consumer-facing sectors nga naglangkob sa retail and food and beverage. Sa punto de vista sa Maybank, muabot pagduha ngadto sa 4 ka tuig. Timan ninyo na, 2 to 4 years ang recovery. Depende ka na sa degree of financial support, labor market flexibility, o ang severity and duration sa mga lockdowns. Gitumbok niini ang job recovery mahimong hinay kung ikumpara sa recovery sa global financial crisis. Din atol sa kahimtang sa unemployment rate anaara sa 4 ngadto sa 6 ka kwarter ang recovery ni atong panahuna ay ha nakabalik ang pre-crisis level. Ingon pa sa Maybank, ang feasible proportion sa job losses possibly as much as 1/3 or gikan sa mga kompanya nga nanirado sa ilang mga negosyo. Job search and matching will be slower ngadto sa mga workers nga mo shift to growing gikan sa shrinking sectors, airline, hospital, recreation and retail. Makita diha nga mga bahin sa panarbaho ang mawala. Hotel. Matod pa sa Maybank, kinahanglan ang mas istrikto nga border control nga mupa tiurok usap niadtong mga nasod nga nagsalig sa remittance, particularmente sa Pilipinas, Vietnam, Cambodia o Myanmar. Lakip na ang ilang turismo, Thailand, Vietnam in Cambodia. Kaninga mga nasod, usa sa ilang ekonomiya ang pamaagi sa ekonomiya ang pagpadala o kusog pamuungad to sa gawas. OFWs. Ang job recovery mamahimo lang paspas ngadto sa mga nasod sa Singapore, Malaysia and Vietnam og hinay kini sa mga nasod sa Thailand, Indonesia og kita dinhi sa Pilipinas. Ang latest data gikan sa Philippine Statistics Authority o PSA nagpakita
ng record sa Pilipinas ay ang unemployment rate ana sa 17.7% sa buwan sa Abril. Buti pa sabot, nasa 7.3 million Pilipinos ang uha na itrabaho. O kini tungod sa mga lockdowns epekto sa worldwide COVID-19. Mga higala, ambot o unsang klase na usab nga alibay o palusot sa ato mga economic managers sa Administrasyong Duterte nga ilang ibandilyo ngadto sa katawhan. Ang Malacañang baya, pinaagi kang spokesman Harry Roque bisag unsa nalay iyaw-yaw sa pagtuo niya nga iyang mailad ang katawhang Pilipino. Ang hisgutanan ng ekonomiya, hisgutanan kinis nga diretsong mabati sa katawhan. Buti pasabot nga kung bulsa o ang lamisa sa katawhan ang apektado, automatic ang hinungdan mao ang iyang kapasidad sa paglahutay. Dili pwedeng igo ra kitang patuhoon nga tungod sa COVID, helpless ang gobyerno. Kaya naman ang uban nga mga nasod nga atong silingan sa Asia nga sa esensya gitan-aw nga mas paspas silang makabarog pagbalik nining epekto sa pandemya. Ngano man ang tubag tungod kay ilang gipalambo ang ilang mga ekonomiya sa ilang kaugalingon. Lahi sa Pilipinas nga atong gisalig ang atong ekonomiya sa mga polisiyang neoliberal. Din ang kahimtang sa import-dependent, export-oriented nag-exist. Ang disenyo sa atong polisiya sa ekonomiya nagsalig sa ekonomiya sa uban ng mga nasod. Ugang nakaparat pa sa tanan tungod kay konektado kini sa interes sa mga banting nasod nga mo'y nagpahimulos sa atong hilaw ng mga rekursos o materialis. Pananglitan, ang atong yuta, dili kita ang nagpahimulos. Gipahimuslan kini sa mga kumpanyang nagtanom ng mga produktong dili pagkaon kung dili produkto nga igbabaligya sa gawas sa nasod. Ang orientation for export. Ang Pilipinas kuhaanan lang og hilaw ng mga materialis sama sa mga minahan samtang kita ang mukonsumo sa mga produktong surplus sa mga nasod nga nagkontrol sa atong ekonomiya, sa atong politika ug sa atong kultura. Ilabi na karon nga na ang krisis sa pandemya, kinahanglan nila ang Pilipinas aron may mopalit sa ilang baligya o aron may makuhaan og mga materialis para makasugakod ang ilang mga ekonomiya gamit kita nga utrosap nga nagkagidlay. Ang kahimtang nga mas misaka pa ang ihap sa mga white trabahong Pilipino, ambot og unsay atong dengatan nining musunod nga mga adlaw. Sama sa giingon sa pagtuon sa Maybank base sa mga numero o assessment ng ilang giingon, kung padayon na walay kapasidad ang dakong bulto sa katawhan sa lahutay, pwede ragyod kaayo nga musangpot kini sa ilang giingong social unrest nga sa kahimtang mudala kini sa kaguliyang sa sitwasyon sa katawhang Pilipino. Lungsod, ikaw ang maghukom. Lungsod, ikaw ang maghukom. Ang latest update sa coronavirus sa Pilipinas as of 4 p.m. kagahapong adlaw, take note, ha, is 147,526. Nadugangan siya og 4,002 sa confirmed cases sa Pilipinas. So 147 pataas, padayong pataas ang ihap
sa mga confirmed cases. Remember nga ang ginapublikar sa Department of Health kadto mga validated cases. Buti pasabot, dili lang ni 147,000. Mas dako pa tungod kay naay wa pag-report sa Department of Health kay lagi matod pa nila nagkinahanglan og validation. So ang validated is 147,526, niabot na sa 2,426 ang patay. O ang giingon nila nga recoveries is 70,387. Karong hapon, wapata mahibaw sa idangatan, basta ang indikasyon or indicators padulong pataas o pataas ang ihap sa corona virus contamination dinhi sa atong nasod Pilipinhon. Lungsod, ikaw ang maghukom. 7 point something million na ang way trabaho. O expected nga mudugang pa kini tungod kay padayon nga nagpahibaw ang uban ng mga kompanya. Nasa mga 10,000 na ka mga companies ang nagpahibaw nga manirado na sila. O ni nagkaparat, no? Because sa COVID-19 or because sa atong mga economic managers nga gunit sa mga langyaw interes multinational o sa ilang kaugalingong mga intereses. Lungsod, ikaw ang maghukom. Alas 12:59, arita sa pagbasa sa ato mga text messages, 0348, ang mga sundalo sa Mana, sa Mabini, Davao de Oro, nang ransak og kabalayan. Giguba ang kandado, gipang ransak ang mga bunga sa lubi. Nanunsa naman eh. Gikan kay texter 0348. From, paspasan da niya, kay alas 12:59 na, gikan kay texter 6035, good PM Sir Dong, mayong buntag. Tataw klaro nga si Rehiming US Duterte walay kapasidad diha sa pag-alagad sa katawhan. Ilabi na karon, ilalom sa pandemya. Ang nakita lang namo nga tabang ni Duterte, AFP, sobra pa sa COVID. Sa 16 ka president, si Duterte ang pinaka blank ang pasinti doktor ang mag-atiman, dili AFP, ang nag-text si Kahoy. Ayan. Gikan kay texter, tagmahurot na ko niya, 7457, may ngutos si Dong, mangumusta na lang ko sa ako mga iksuon sa Bukidnon. Gikan kang Dunil Agal sa Davao City. Ayan. From texter 5561, ayong uto Dong, wala ako sa posisyon aron motubag sa kanunay nga pagpangdaot sa Rehimeng Duterte ngadto sa CPP NPA-NDF. Apan isip kanhing miyembro sa partido og pulang hukbo, gunita nako ang responsibilidad. Mahitungod kini sa kanunay nga pasangil nga terorista ang CPP NPA-NDF. Layo kini sa kamatuoran. Gani, pagpamatuod niini ang NPA, dunay tulo ka nagunang lagda og walo ka punto sa disiplina nga kanunay ginasingil sa alimpatakan sa matag individual nga pulang manggugubat. Kini ang mga musunod. Ang tulo ka nagunang lagda. Una, sundon ang kamanduan sa tanan nimong paglihok. Ikaduha, dili mukuha og piraso sa dagom o tanod gikan sa masa
bawal ang pagpangawat. Katulo, ihatag sa tungdang kauban ang tanang nakonpiska. Ang walo kapunto mo ang mga musunod. Una, magmatinahuron sa pagsulti. Duha, bayran sa tukmang bili ang gipalit. Ikatulo, iuli ang gihulman. Ikaupat, bayran ang tanang nadaot. Ikalima, dili mamalikas o magpasakit o sulti sa uban. Ikaunom, yan ang tingin huwag tahal, no? Ayaw dauta ang pananom sa masa. Ikapito, ayaw pahimusli ang kababayenan. Ikawalo, dagmali, ayaw dagmali ang mga bihag sa gubat. Bawa kini ang terorista? Ang terorista mao ang Rimeng Duterte. O tigpatuman niini ang terorista ang AFP-PNP. Kini lang dong, una, direk, idrik, ni og daghang salamat. Yan, gigang kang idrik, 5561. Texter, 7931. Good morning, Juan. Mangayo lang unta kog tabang. Bugas lang. Mao ni akong number. 0907-931-1999. Hinaot inyo kong matabangan. 7931. It na good. Ang kinabuhi sa tao karon. 9927. Si Randall Ichanis, NDF Peace Consultant. Ang gitukhang sa diktadurang Duterte. Ang iyang patayong lawas, gikidnap sa Quezon City Police Department. Atubangan sa iyang asawa, si Erlinda Ichanis, og mga anak. Mao kini karon ang dagway sa hustisya sa Pilipinas, ilalom sa anti-terror law. Nga ang mga terorista, mao ang state forces. As Duterte, gikan ito Ning Flores, uma, anak pawis, and thanks, Radyo ni Juan, og sa tanang tigpaminawan. Asdang, alang, sa kalingkawasan. Hustisya kang Randall Ichanis, ang NDF consultant isip martir ng revolutionary peace warrior. Ibasura ang anti-terror law o ang diktadurang Duterte palagputon. Si Tuning Flores, gihapon union ng mga manggagawa sa agrikultura. Salamat sa Radyo ni Juan. From Texter 7577, AM Sir, mangtas na mga sundalong itoy ni Duterte sa 27th IB nga dinhiya sa pakibato og mga sibilyan raba ang ilang ipiton parte sa nahitabo na pagbusikad sa explosive device dinhi sa barangay Malabog sitio Pag-asa. Ipanawagan unta nako sa mga sundalo dili lang hilabtan ang sibilyan, bahalag NPA ang ilahang gukdon nila, di lang sibilyan kay kana adlaw-adlaw pod nga nanginabuhi. Gikan kang bato sa Davao City. From Texter 6383, diligyod ko kasabot aning mga linya sa dalag anti-government karon. Idayon ang modular school, moingon dili andam pa. Onya, sa ni? GRO? Onya, guro o dili idayon ang school, moingon daghang paagi unta aron madayon ang pagtungha sa mga bata. Ay ninyo, may pa uli mog Mars. Kamoy magbuot dito. Kamoy gobyerno. Philippine is not worse government but worse people. Okay. Gikan ka na kang 6383 ang texter. From Texter 9712, maganda umaga kauban Boss Efrin. Dapat i-postpone yun ang class 2020 until such time. COVID-19 is ongoing. Kaya abnormal pa ang panahon. Stay at home and save our life first. Bago edukasyon. Diba, Sir Efrin? Bungpog, Subabantaw, Kapalong, Davao del Norte, Mindanao, Philippines. Duha na lang. From Texter 0351, RNGCDO, where are you now? That makes a habit to monitor lungsod ikaw
ang maghukom aron mabalansi ang mga importanteng issue concerning the present governance, especially pandemic measures. Digging deeper the irony behind the war and corruption. Gikan kang 0351 ang atong texter. From 0174, good PM sir, daghang Pilipino karon ang gipanggutom o wa pay trabaho. Ang mga opisyal sa PhilHealth sigig pangawat sa pundo sa mga tao. Dili na PhilHealth ang tawag anang ahensya ha. PhilWealth na sa mga alipuris ni Presidente Duterte. Mga higalawan ako ikong panahon sa mga ginod sa unahan at suminutos yun ang ato natapya sa oras ni Tia Nini. Para sa atong tulumanon lungsod, ikaw ang maghukom. Dagang salamat sa atong mga kauban diha sa Pikas Lawak. Inabagan kita karong buntagan nila ni Wider Saldana, Drix Labajo, Ryan Fernandez, Jimnel Pudi, and Gian De La Torre. Sa transmitter site, toa dito sila si Carlo Palik, Gian Solis, and Ray Barwis. Adlong Biyernes, Friday na ba? Adlong Biyernes, Pizza 14 sa buwan sa Agosto, tuig 2020. Ako si Dodong Solis, mayong salamat. Mayong hapon, Pilipinas. Lungsod, ikaw ang maghukom. Radyo ni Juan Networks, serving the interest of the Filipino people.